may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong mga nanagan karon sa politika, magkahiusa untang ilang hunahuna, masintro sa pagpalambo sa atong nasod, dili sa ilang mga personal nga agenda, aron makabot nato ang kahiusa o kalinaw. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa paghatag aning pagpamalitan ni atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalinaw o panalipod. Ang mga biktima usab sa mga kalamidad, labi na gyud ni atong naigo sa linog, hatagan untas Ginoo kaluwasan ang mga nakalas nga mga kinabuhi ug ang mga nakasurvive matakatagamtam unta sa tinuod nga mga pagtabang. Special sa natong padayong iampo ang kapahulayang dayon sa kalag ni Father Nilo Igloria. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga nagmatarong ug ngadto sa mga nagpakasala, pasaylua tungod sa ilang pagpenitensya. Kaluy ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala, makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka, bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw dito sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Moingon ako sa mga binilanggo, gula kamo, ug niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabungturan, dili na sila gutomon ni uhawon. Ni ang hangin o kainit sa adlaw musakit pa kanila,
Kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo ako kagianan latas sa kabukiran, ug mag-andam akong dalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan o kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran. Kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan, ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Sion miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Dako nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Sa Jesus mingon ngadto sa mga Hudyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya, sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Og ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, og mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay, og hatagag kinabuhi banhawon usab sa anak, og hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon nga kini og kini miabot na, nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios, og mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi, og iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa mga lubnganan, ug manggula sila sa ilang lubong, kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, isgutan dinhi nga ang Ginoo nagsaad gyud og nindot nga kinabuhi para sa mga Israelita, nga bisan pa og sila nakatagamtam nga murag gisilutan, ibalik gyud sa Ginoo ang nindot nilang kahimtang. Gani naapagi argumento nga butang nga niingon kuno ang mga Israelita tungod sa ilang mga kasakit nga naagian, niingon sila gikalimtan namis Ginoo. Di ba na may panahon nga kanang makaingon tang mura man tagi kalimtan sa Ginoo, pero niingon ang Ginoo,
makalimot bagod ang inahan sa iyang masuso nga anak? Dili gyud. Pero na kuno'y panahon nga makalimot ang tawhanong inahan sa iyang masuso nga anak, pero ang Ginoo di gyud malimot paghigugma o pag-atiman nato. Sige, lingya imong tupad. Na kaybaw baka nga gihigugma kas Ginoo? Na nahibaw ka nga gihigugma kas Ginoo? Usahay ma-discourage ta tungod kay magpangita tag gugma gikan sa tao. Kana bang atong isig ka tao? Natay mga expected persons nga mohigugma nato. Nya kung dili gani nato sinati ang ilang paghigugma, mura dayon tag mahiubos, ma-discourage. Mga asawa, mahiubos kung di na mo text ang ilang bana. Nya busy kayong tulpok sa cellphone pero di gyud mo text sa asawa. Ana man na sa usahay nga tan-aw nimo imong asawa, sige lang yung text sa cellphone pero wa gyud niabot nga text diha nimo isip bana. Mga anak, hala, naa lang yun ang naong sa cellphone, siging tukdok anang cellphone, pero di yun ka-text sa ilang ginikanan. Ana man na, ayaw na lang diha pangita o pagtagad gikan aning mga tao, kay kanang tao dali kay na malimot. Pero matod pas Ginoo, labaw gid siyang nahigugma nato. Siya'y muhatag nato og kinabuhi. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, giangko niya ni Kristo nga ang amahan iyang yung amahan. Nya nasuko kay itong mga Hudiyo kay nganong nag-angkon-angkon kas Ginoo nga imong amahan. Kita sa gitudluan sa tang Kristo, ingna ninyo ani pagampo, amahan namo. Ana. Pero dunay gisultis Kristo dinhi. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Nilingi ana sa imong tupad ing na liwat kas amahan, na liwat kas atong amahan. Angotan ako no. Unsa may timailhan na liwat ta, dili las naong. Naong usahay ka ng naong. Dali raman na mo liwat-liwat kay usahay gani ini kataos bata maliwat mas artista kay ang mama gasigig tan-aw sa artista, idol kay niya. Usahay gani maliwat sa naong sa pari kay ang mama gasigig simba niya, samtang nagmabdos gipangalaan niya ang pari pagkatao liwat gyud pari anang pertiin taong pangigis bana kay suko kayong bana abin niyag nakatampo gyud ang pari no. Mao na hinimbahon man kayo. Ana man na muliwat-liwat ba? Pero ang nindot gyud ang batasan ug ang binuhatan, hain man maliwat. Ana nya kay ang atong amahan sa langit nahigugma man sa tanan, matud pa gani diri para sa mga buutan ihatag niya ang grasya, para sa mga makasasala ihatag niya ang pasaylo. Sa ato pa buutan jud kayo ang amahan. Kinsa man ninyo dinhi ang hangtod karon wa na gyoy gidumtan na tao. Taas ang kamot. Taas lang ba? Una, nganong wa may niisa ninyo na agid mo'y gidumtan? Ayaw. Tanawa ha, ang buutan hatagi o grasya, ang buangon hatagi pasaylo. Pasaylo. Aron wa na gitay dumtan. Mao na nga importante kaayo ning makailagid tas amahan. Nya gahisgot ra ba dinhi si Hesus nga matod pa niya
ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa ilang lubnganan. Kana day mga gipanglubong mabuhi nagbalik. Mo nang moingon bitaw ko kana magmisa kog patay, moingon jud ko ayaw mo kaguol nga namatay ni karon siya kay buhi man ni ang iyang kalag nya pabangonon gid nas Ginoo. Pero matod pa niya dire, og manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, pasabot samtang buhi pa, mabanhaw og mabuhi. Og kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. So mabanhaw ra gid itang tanan. Di gid ni mamatay ang atong kinabuhi. Pero dunay duha ka mga kahimtang. Dunay mabanhaw aron musod adtong kinabuhi nga way katapusan katong langit ug naa say mabanhaw aron silutan. Kanang mopalit mog slat nya human mamatay mo. Unsa man na inigsilot inigkabanhaw na ninyo, unsa kana silutan mo o adto mo kinabuhi? Kusga mura mamog mga patay kinabuhi wa day mo siguro palit gyud kag slat imo gunang gihatag imong kwarta nga ni simbahan ana adto jud ka ana sa kinabuhi. Nya kanang naa kay kwarta, tag 100 raman ni atong slot, nalay usa nga 500, duha ang tag 100. Naa kay kwarta nga 1,000, nya di jud ka mo palit og usa ka slot, bisag 100 na lang. Nya abot dias unahan, mabangga ang habal-habal nga imong gisakyan, nya mabuak imong patay ka. Inigbanhaw nimo asa man ka padong? Adto ka sa kinabuhi o ari ka sa silot. Ato na lang ng bana-banaon. Murag wa man jud kay gibuhat nga maayo kay para ra mas imong kaugalingon. Adto gyud ka ana sa silot. Labaw na gyud kung nagdumot ka kay naay nangutang nimo wa gyud mo bayad. Niabot na lang Holy Week, wa lang yapon mo bayad. Nya di ka pasaylo na musamot na gina nga perti na yung dako as imong problema kay nga naman nagdumot gug ka ang gustos Ginoo pasaylo karon do magpasaylo ay man ta mangayo tag pasaylo mangumpisal ana mo na mga igsuon sa atong tubag sa Salmo sa atong tubag ang Ginoo maayo og maluluyon. Ato ginang paningkamutan nga masunod na nato ang kamaluluyon sa Ginoo. Dili pwedeng maayo kag binuhatan pero di ka maluluyon sa mga dautan. Mabutanang kita di kita mulambo dinis Pilipinas tungod aning atong crab mentality. Kusog man ta mutahod sa Ginoo, kusog man ta manimba isip mga Filipinos. Daghan man ta dinhig mga nindot kayong debosyon, Santo Niño, Nazareno, mga Birhes Guadalupe, Birhen sa Lourdes. Daghan kay ta dinhig mga San Vicente, ana. Kay ganahan jud kay ta nga kana ganing maghimo og mga debosyon. Pero nganong di man kita mo asinso isip nasod tungod na sa atong crab mentality kanang kusog sa kita mohimog dinumtanay hasta atong mga leaders masimbahan man or gobyerno na agid ng dinumtanay hilig kita nang kanang mag-contest gyud ba mag kompetensyahay gyud mo na nga ato unta ning gubon
Nya unsaon man paggubaan ning atong batasan, magsugod ra gid ni sa mga leaders. Natan-tanawa ko no ninyo ron sa mga nanagan nga mga politisyan, kinsa Manila ang dunay gugma para gid sa tanan. Kana bang liwat-liwat sa Ginoo ba nga kamaong mo pasaylos mga buangon, nya kamaong mo paubos, dili magsigi og pangangkon nga ako ni naamoy nakitaan. Na? Uy, panubag mo wa pa mo'y nakitaan. Hapit na ra ba? Mayo 12, wa nakaabot og pila na lang kaadlaw. Sa kabuwan na lang kapin. Duol na lang kayo. Muna nga karon maniid gitag maayo. Kay pinaagi anang atong pagpili, anha diya magsugod sad ang kausaban. Naanataroy mga lata na kaayo nga mga kinaiyang. Hinaot unta nga mabag-o ni ba? Kanang kamao na gitang mo puyo o kinabuhi nga makapalambo nato, makapahiusa nato, o makapawagtang aning mga dagko kayong sala. Labi na gining drugas, kaning korupsyon, pagsigig pangwarta, kaning ni ang mga terrorism, masulbad na ning kagutom, unemployment, kaning ni ang mga kalisod yun aning pagpa-ospital. Kanang grabe kayo, bisan lang ganis maintenance nato sa mga tambal, sa mga masakiton, galisod, mangayo pagidinhi sa simbahan, maintenance ragod na, pwede ragod unta nag-ilibris gobyerno, pero nahurot na sad kuno mga libre. Tungod ni sa atong mga leaders nga atong napili ni atong niaging mga eleksyon nga karon dili kay sila magpakabana. Ngunang ato gining siguroon nya gawas nga magampo ta nga husay, hapsay og matinud-ano ng atong eleksyon, ato pa gid nang suportahan sa atong kinasingkasing nga pagpili. Nilingi ay mong tupad ning na kinsaroy imong pilion. Na pwede mangopya ta diha. Ay lang mo anang pagkopyahay. Walang tay kopyahay. Isig lang tag pamalandong basta ang atong basihanan nga Dios non gyud nga pagpili. Dili lang tungod sa gihatag, tungod sa kasikat, tungod anang maay kay nimong mo tagad-tagad, dili na. Labi na karong panahon sa eleksyon, pulos-pulos gina sila maayong mutagad. Wa gyud mapili ana nila, smile ginagmaayo. Mo na tan-aw nato ang katong wapay eleksyon. Labi na ginang mga tao karon nga mukalit lag tunga basta ting eleksyon na. Nya kung wa na gani eleksyon samtang galingkod dito sa pangatungdanan, wa gyud hapit binuhatan nga makita nato og mabati. Ato lang ng papahuwayon. Kanang mga tao nga wa gani kalingkod pero gasigig tabang, gasigig trabaho para sa kaayuhan sa atong katilingban, kana mo'y atong atimanon. Kanay atong pilion. Mga igsoon, ang nahitabo karon sa nasod nga muratag nasyak sa mga panghitabo. For example, impeachment, sulod lang sa pipila ka oras, mga around 9 hours, na humanda yung impeachment sa Vice President. Pagpadala ngadto sa gawas nasod, foreign court, sa atong former President, sud lang sa mga 12 hours, abot ba 12 hours, napadaan na ngadto sa ICC nga wa gani mo agi sa ato dinhing normal legal processes. Mga shocking kayo ni nga kanang panghitabo mo nang dita maghuwat nga naapay daghan pa ug dagko pa nga mga shocking events. May lang tag shocking events nga makaingon tang wow kanindot. Nindot unta na ang kuyaw ming tangano man
Ingon ani na lang gid ta kauyamot, ingon ani na lang gid ta kawa nay bili. Matud pa sa ato mga pipila ka mga OFW, kung ang tao nga nag-alagad sa nasod sama ni former President Duterte, kung dunay accusation nga nakasala, accusation pa lang ha, gipapha man guys atong nasod o gilabay ngadto sa laing nasod, unsa naka ang mga OFW nga dunay kaso, ang uban gani gikonbikto didto sa mga nasod nga ilang gialagaran, ato pabakhang mapabalik dinhi. Inana ba? Kamo naaman mo yung mga kaliwat nga mga tuas gawas nasod, kung makasa to mulaban pa kaha ang atong mga opisyal sa nasod, mulaban ka aning mga atong mga isig ka Pilipino, labi na ginang mga gi-accuse lang dito, gipasanginlan lang dito, giinitan lang, mulaban ka ta aron mabalik sa atong nasod nga niya gani gi-accuse nga ato gyud dinhing kauban ni agis atong nasod, gilabay man gyud nato ngadto padong sa gawas. Ingon ana na kanabitang murag huyang kay ang atong relasyon isip mga Filipinos tungod aning mga panghitabo. Mao na nang hinahanglan tag mga bag-ong leaders nga kamaong mopakita nga naghigugmaay ta. Kana bang batasan bitas Ginoo nga nag-ingon, malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso, pero ako di jud ko kalimot ninyo. Pasabot mo na lagi na, kung buutan ka, tagaan ti kag grasya, kung buangon ka, tagaan ti kag pasaylo. Ingon ana ang makapayunite nato, dili kay dumot to the max, dinatugay to the max, pinatyanay to the max, tungod lang gid anang kwarta, gahom o honor. Luoy kay taana, no? Manindog na ta. Mga igsoon, dad-o nato karon ang ato mga pangamuyo ngadto sa Dios, kinsa nahigugma kanato. Moingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang simbahan magtultol sa iyang mga ginsakpan, subay sa dalan sa kaayo, sa ingon makadangat sila sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, atong biyaan ang sala, ug magmasinugtanon kita sa mga balaod sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga silang tanan nga nahiagom sa mga pagsulay ug mga pagpanglutos tungod sa ilang pagtuo, mulahutay ug musalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sundo nato ang panig-ingnan nga gilatid alang kanato ni Jesus, ug magpahiuyon kita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halandong Teofilo Kamungot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay sa katapusan, makabaton sa kinabuhing tunhay nga gisaad sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Langit nun og mahigugmaon nga Amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Langit nun namong Amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himuan, among kaluwasan, dawata himuan, among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tungod sa gahom ni ining sakripisyo Ginoo, kaluy pagpadas ang among mga daang kadautan o bag-uha ang among kinabuhi ug dada kami nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta sa langit, ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa mga nakasalanan mo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kani. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa mga langit nung gasa, imo kining gihatag kanamo alang sa among kaayuhan. Busa ayaw itugot nga makapahamtang kini og hukom batok kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun na kaluoy. Nga mahitabo ra ni kung kita sad maayo og maluluyon ngadto sa atong isig katawo. Salamat sa nagpadayon nga naluoy nato dinhi, nagsigig suporta pagpamalit aning atong mga slots. Ang atong SBF DAG nga slot para sa atong kumbento
na natay halin nga 54,119 ka slots, na apay 5,881 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Na ani 16 slot challenge nga tag 8,506 na sad ang atong nadawat. Sa atong God's Healing and Deliverance Powers or GHDP para ni sa atong Holy Week celebration o sa Pista celebration na natay halin nga 14,928 ka slots, na apay 55,072 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Na ani 12 slot challenge nga tag 1,200, 520 na sad ang atong nadawat ka challenges. So akong hangyo ninyo kay padong naraban ni Sod ng Abril, usa na lang kabuan ang atong pagpamalit ani. So atong paspasag palit, tag 100 raman eh. Aron nga dali raning mahurot ang atong GHDP nya magamit gyud nato sa atong karon nga Holy Week o sa pista. Ang ato sang ikatulong slot katong haligi para ni Mama Mary HPMM para ni Father Arnel Ponce sa iyang parokya na natay halin na 9,018 ka slots, 2,982 na lang ang nahibilin ka slots, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 20 slot challenge nga tag 2,066 na ang atong nadawat. So mas may sa ning ato ning daliog palit aron mahurot na ni 2,000 naman lang ni kapin, 2,900. So salamat kay ninyong tanan atong tagaag masipang pakpak ang ato mga namalit og slots. Open na sad ang amo mga GCash karon, ang akong GCash open na sad. Pwede na mo makapadala hangtod mapuno sad ni siya, no? Gamay raman ni siya limit. Nya, padayon tang mag-awhag sa mga couples pag-apil sa atong Christian Life program karong Sabado magsugod pizza 5 sa Abril alas 8 sa gabi. Anha diya sa FLA office panguluhan ni sa atong Couples for Christ. Nya ang atong prosesyon sa atong patron San Vicente Ferrer matag Huwebes ugma, no? Ini kahuman sa alas 6 nga misa. Ako mong giawhag na maghugop ta sa pag-apil ani kitang mga nagpakabana nga magampo sa kalinaw sa atong nasod labi na aning eleksyon nga nagsinangabot, magkahiusa unta o malayo unta taning mga panikas panahon sa eleksyon ato nang iampo. Nya kini mga katalagman nga sama ni mga linog ug uban pa nga mapaiway unta ta og ang tibuok kalibutan ug uban pang mga pag-ampo atong ikuyog kanunay ang pangalian ni San Vicente Ferrer. Nya nga ato sang Via Cruces matag Biyernes human sa alas 6 nga misa magpadayon sa dinis atong simbahan sulod nining Kwaresma. Ang confirmation sa mga 12 years old pataas karong Abril 26, ang deadline karong Abril 10. Nya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ang ato rong subscribers niabot nag 242,000 mula na unang tan-awon unya human view, like, share og subscribe para mas daghan pa ang atong matagaan og opportunity sa pagpalambo sa ilang pagpamalandong sa Ebanghelyo pinaagi sa atong mga wali o mga misa dinhi. Nya makatabang sa mo paghatag og income sa atong parokya pinaagi sa YouTube unya doon na sa tay guide sa atong official information aron di ta ma-appeal sa mga scammers. Ang official po nato nga Facebook page mao ni ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Salamat kayo. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo manausab kanimo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among Amahan, pagbubuhat manunubos, o Ginoo sa katanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasay